Sa Mandawi City, arestado kini usa ka lalaki nga nangarnap og motor nga giparking lang unta daplin sa daan. Gipasusi pa ang background sa suspitsado kay nga aduna usab kini di ay nag-ung-ong pang mga kaso. Anong report ni Nico Serino. Nagbunga ang follow-up operation nga gihimo sa mga sakop sa Station 3 sa Mandawi. Nunot kini sa pagkarnap sa usa ka motorsiklo niadtong Biyernes sa barangay Paknaan. Nakuhaan sa CCTV sa barangay ang pagdagit sa suspitsado sa motor nga yanong mikabayo og padagan dayon niini. Gikatahong naatla niini ang motor nga giparking gawas sa gasolinahan ug nagtangag pa ang yawe kay may gipalit lang ang nagmaneho. Sa usa ka video footage, nakuhaan ang paglabay sa suspect sa dapit ug daw sa dunay gipanid-an. Mato di Police Major Ramil Morpos, hepe sa MCPO Station 3, diryot na mabaligya sa suspect nga si Cirilo Cuyno ang motor. Giingong gibilin kini sa usa ka pension house ug dunay gisaaran nga ibaligya. Sa iyang bag nakuha nato ang mismo ang katong sinina niya, ang iyang sandal ug ang katong short pants ug ang kaw nga iyang gigamit during sa pagkarnap niya. Ready na to siya nga nagkontak na siya sa iyang buyer para mapalit atong motor. Sa pagdakop sa suspect nakuhaan siya og armas ug pakete sa gituuhang shabu. Napasakaan na siya og kaso sa kapulisan. Gipaladman pa ang investigasyon labi na sa background sa dinakpan ug mga kalambigitan sa ubang kaso. Natay nadawat nga information nga kaning tawhana on bail sa kasong robbery, nadakpan siya during sa atong pag-interrogate, nadakpan siya sa Mabolo Police Station sa kasong robbery. I-dig deeper pa kung sa iyang pagkatao kay sa ingong gudana may abilidad na dan siya personal, nga abilidad na niya, skills na niya, then makasampa pa siya o ganyan pong mga notorious na grupo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.